Maayong adlaw karon ninyong tanan. Sir Arjesiano, uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So naghimo na pud ta aning video. Kasi pagkakaroon again, dili pa ta kaayo maka live streaming tungod sa mga butang na mga ginagmay nga mga kakulian sa ato ang gitawag og program. And yon magpasalamat ko sa mga igsoon natong mga Katoliko kanunay nagatabang nagasuporta sa ato ang program. Daghan-daghan kayong salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga atong program naagihapon dinhi sa social media. So kagahapon mga sir ug mga ma'am nagpagawas og pastoral message ang Archbishop of Davao, si Archbishop Romulo Valles. Actually nani kalabutan kasi syempre karon magud nga panahon musugot sa dili divided ang mga Filipino, particularly kini mga Filipino Catholics sa stand concerning sa politika karon. Pero mani akong giingon nga normal man na kay again na may gitawag og separation of the church and state. Dili man pareha kani adto nga usa ang simbahan ug ang estado. So mao na nga bisan pag na ay conflict kani adto about the church, ang faithful, majority sa faithful mahiusag yun ang tawag ining stand tungod kay naay mo control gawa sa politika, naay mo control nga mo ning gitawag og simbahan. Pero sa karon nga panahon mga sir ug mga ma'am tungod kay separate ang church sa state mo na nga pag politika na ganyang nisgutan divided yun ang mga Katoliko. So wala tay isa ka gitawag og stand concerning of that. Na ay uban nga mingon sila anti-Duterte sila, na uban nga bisan ako makaingon pro Duterte ko. Ngano man sa hinungdan nga kana bitaw natin mga nagkadaiyang rason ba nga pagpanlantaw nato sa gitawag og estado nya atong respetuhon ang ato ang matag stand kinahanglan uban nga kung sa kwanto ba mura ba i-condemn na ta. I-condemn na ta. So karon nagpagawas og tawag ining pastoral message ang Archbishop of Davao. Ingon pa dinhi niya to all the Christian faithful of the Archdiocese of Davao. Fairness and dignity, the call of the times. Our nation stands at a crossroad, deeply divided over the arrest of former President Rodrigo R. Duterte and the subsequent transfer to the Hague to await trial. This event has strained relationships and now challenges our unity as people. In this time of uncertainty and discord, the Catholic Church remains steadfast as a beacon of faith, hope, and charity. United as one people, we recognize the pain and frustration felt across the land, including the suffering of those that consider themselves victims of injustice in the past. While we affirm the importance of accountability, we also extend our pastoral support and prayers to the former president and his family. His being a son of this local church, so beloved by a vast number of our faithful. Nangingon din sa kuan nga i-condemn nato si tawag ining Duterte. Ang gingon din while we affirm the importance of the accountability, we also extend our pastoral support and prayers to the former president and his family. He being a son of this local church, so beloved by a vast number of our faithful. Justice, however, must be pursued with fairness and integrity. Fairness and integrity, kaning word magud nga fairness and integrity, sa nakita nato, legally speaking, daghang mga abogado nga nag-react, daghang po mga abogado nga natawag ini nga nidapig, naagay, kung sa kuan pa ba, naagay bangag kung baga nga wa gid masunod sa dihang giaresto ang ato ang kanhi presidente mo nagingon nga sige tagsinggit og human rights nya pagkahuman inhuman pod ang ato ang pagtratar wala tay kung sa pa ba wala tay integridad o wala tay moralidad kung baga nga mo musinggit og about the human rights, so di ba? Okay, it must remain free from partisan political motivations or personal vendettas. Ang point, justice however must be pursued with fairness and integrity. It must remain free from partisan political motivation or personal vendettas.
Kung natuang tan-awon manggod sa karon nga panahon labi na duol ng eleksyon, mahulog manggod siya nga politically motivated niya magpanimalos ba, di ba? Kay di mo sa kabalos. O alam, labi na sa mga gipangahatag nga mga informations nila, particularly si Presidente Digong, daghan siyang mga gipanghatag nga mga points. Ang mga Filipino, makaingon yung tikin, tinuod niya kay tawag ka ng namin mga ebidensya, di ba? We urge our government to uphold due process. Tanaw na lang mo anang mga komento sa tawag ini mga abogado concerning anang due process, labi nag-aristohon ka. Adhere to the rule of law and respect the fundamental principle of the presumption of innocence. Di ba? Kanang giingon sa tawag anong maxim nga presumption of innocence until proven guilty, di ba? Only through such commitment to justice and can true peace be achieved. As the prophet Micah exhorts, what does the Lord require of you but to do justice and to love mercy and to walk humbly with your God? The mission of the Church of preaching the gospel urges everyone to uphold truth, safeguard the human dignity, and promote the common good. We therefore call upon you, our faithful here in the Archdiocese, to reject hatred and division, choosing instead of the path of the dialogue over discord and reconciliation over conflict. At this critical moment in our nation's history, let us turn to prayer, seeking God's mercy and guidance of the Holy Spirit. May the Blessed Virgin Mary, Queen of Peace, intercede for us and lead our country toward genuine justice and lasting peace. Sincerely yours in Christ, Romulo Valles Didi, Archbishop of Davao. So, nindot kayo ang mensahe sa to ang halangdon nga Arsobispo sa Davao concerning sa kining gitawag og panghitabo. So, kung tinuod tang tawag ini nga Kristiyano, siyempre ato ang tan-awon ang mga butang kana bitang musapan pa ba Kristohanon ba kumbaga, di ba? Inyo nga man sila nga daghang man tong tawag anang gipangpatay si tawag ini nga Digong. Then let the court decide. Bayai ang tawag ini nga korte nga muhatag og desisyon ni ana. Wala man sa tuang kamot ang desisyon. Yes, disimpatiya ta sa giingon ninyo nga tawag ani nga mga victims, pero naman pud tay dapat simpatiya pud sa majority kay ang simbahan baya always good na nagatan-aw para sa kaayuhan sa tanan, di ba? O kabalota nga ang gitan-aw pud ni Presidente Digong sa iyang gitawag panahon ang kaayuhan sa tanan. May bitaw nga daghan kaayong mga butang kana bitong naka-feel og satisfaction ang mga tao at the time sa iyang panahon tungod kay makalakaw-lakaw ka sa kalsada gitawag og libre, makalakaw ka sa kalsada nga luwas ka, wala kay gitawag og kabalakan. So kato mensahe ito sa ato ang halangdon nga Arsobispo, pero mingon man sila nga suporta ka anang kuan mo, suporta ka anang tao nga gi-curse gani or ginang gani ang Dios estupido. Actually normal yun na sa mga wala nakailakang Presidente Digong. Kana manggong gidito si maba stupid, kanang putang ina, kana nga tawag ini nga mga term kung sa kuan pa ba iyahan na ng kanang regular nga mga terms nga ginagamit. Kabantay mo adtong tawag anang hearing, even gani si Bato, even ganitong kuan ino magani putang ina, di ba? So, abot pasabot, norm, kung sa ito, iyahan ng ekspresyon. Iyahan ng ekspresyon. So, karon, siyempre, katang Christian faithful, kabot, grabe, gibalikas man sa Ginoo. Pero ang question din maobagid ka ang iyang intention nga iyahang imak ang Diyos. Mamanay punto, iyahabagid nga intention nga imak ang Diyos. Kaya kung intention pa niya nga imak ang Diyos, dili na i-approve tong mahimong legal holiday ang tawag ining kuan kining Immaculate Conception. Hindi na i-approve do. Nga naman sa magtuog Diyos. Kung wala niya girespeto ang Diyos sa mga Kristiyano kung panamitan o atong itugot na di sa Kristiyano. Di ba? O niya, kini iya mga statement every Holy Week. Di lang kay Holy Week, apil pang Christmas, basta na mga dagong nga celebration sa simbahan. Katong iyahang message ni adtong 2018 na March 25.
Ang ingon niya din this is a time to revitalize our faith and renew our relationship with God. Oh, yan ang Diyos nga iingi ko, Andre, mo po niya ang Diyos nga iyang giingnan nga estupido. Subot pasabot, na mo gitawag inyong mga puntos ba nga, kanang ibungat sa iyang baba, ihang tawag na expression, pero dili mao ang iyang gihimo. For example, katong giingon niya nga stupid God, actually, gitan-aw na ko ang konteksto adto, katumantong sa bagyong Yolanda, katong ni adto siya didto. Out of desperation, grabe ka desperado niya, nakita niya nga daghan og patay, gi-question niya ang Diyos. Yes, mali nga imong tawag ana i-question ang Diyos, kay dili man mutugot ang Diyos unta nga mga matay ta, ang tao may nagbuot tungod sa atong gihimo nga gitawag sala. Pero remember, ang atong kanya nga presidente, dili man siya theologian nga makasulti siya perfect about God, no. And dapat i-question ang iyang gigikanan nga kanang school, nga Catholic school. Dapat i-question to, yung saan ninyo pagtudlo ni? Dati man nga Catholic school si Presidente Digong, yung saan ninyo pagtudlo ni? Kung sa din na adiha sulod sa Catholic school, nga ningon ang unahuna sa tuang presidente. Kani, dating mayor nato, Rodi Duterte. So, bot pasabot, naa siya mga pangunahuna, iyahang tawag ng interpretation, iyahang gitawag og panabot, na bisag dili in line sa pagtuong tawag ining Katoliko, o nisupak siya sa pagtuong Katoliko, pero it does not mean nga, generally speaking, iyang gi-curse ang Diyos na to. Again kanang word nga, kanang ina, para sa sa Davao, nahimo ng normal ka expression niya na. Bisan ganig pulis, bisan ganig katong iyang kung ina pa niya putong ina. So, but pasabot, wala si intention sa ko nakita na, si intention to mock God. Wala si intention. Mo gana ginapadako karon, nituog ka anak kuan nga gibalikas ang Dios. Naawara gud na iyang gihimo. Di ba? Mga mensahe niya pag na mga dagkong kasaulugan ng simbahan. And kining mo sa tong Arsobispo nga nahimo siyang anak sa simbahan, local church sa Archdiocese of Davao. So, granting naagid siya tawag inigihimo nga mga sala. Iyahan ng antusan sa tama nga panahon o sa tama nga korte. Wa mo tay supak anang accountability. Mabitaw always niyang ginasulti ni former President Duterte nga kung i-trial ko ninyo, file ko ninyo kaso sa korte sa Pilipinas. Marami giulbuhan sa mga tao karong panahon na. Wala reklamo ang mga tao regarding anang panubagon siya. Dapat siyang manubag sa iyang sala kung naaman sa sala concerning EJK or dapat panubagan niya na kaya man ang palisiya. Isip usa ka government official, pero dapat iyang panubagan dili sa korting Filipino. Mo man ni punto. Idala ni muglaeng nasod, dili lang kay pagtuo ang imuhang gihikuan dinha. Gihikaw sa iya ngano man wala man nimo gisunod ang moralidad sa simbahan Katolika. Wala man nimo gisunod ang due process ba kumbaga. Mawala imong moralidad. Nya pagkahuman sa ato ang nasudnong sa atong pagkanasudnong entity sa sulod ni ining maong nasura gitama ka nato tong soberenya nga naman kay ato ang baligya ang atuang ka-Filipino dito sa laing nasod ug ang laing nasod mo hukom niya kung diri pa na sa Pilipinas man nagiingon nga dili kay ingon ana ka ulbo ang tao. So mo na mga sir ug mga mama, yun, salamat kayo sa inyong pagsuporta kanunay sa tong program ug thank you kaayo sa pagsubaybay ni Indi kadunay.